Hello mga guys! Ani na pod karon ang inyong katabang, bisayang katabang na nagpuyo diri sa Kuwait. Nanilig ko day. Kay bagnot naman ang kusina. Sipon na nako ang mga lingkuranan kay para matilok yun ba ang kanang mga abog-abog dara. Kay kabalo naman kaning Arab country day. Abog, tapo-tapo, daghang kaayo. Kahuman, kuha na nako ang daspan kay tapok naman ako tong mga lipa dito ba. Ako na nang gikuha. Itanaw sana ako. Gamay raman day. Gamay ramay bagnot di ay bisan pa man seryoso kaayo gikuha na niya tanan. Kay aron magsugod naman pudayon siya map na gani, makita na gani kay giandam na aron magmap pero nimposing sa siya. Saon man na karon nagsugod na si Inday ninyo. Ay gihangad pa niya ang katong sa taas ba. Naman ko diha sa may hagdanan ng limpyo. Kay usahay raman pod nako mapaning hagdanan good. Ako ra man pod isa diri Di man permamintin nako mapaning hagdanan kay ako ra man isa. Ang diri sa sala mo sige na ko mapan pero ning hagdanan usahay ra na day pero bisag usahay ra tilo ko jud og maayo kanang makita ba nga limpyo kana ni posing na pod. Gigutom naman ko na humlo din ha pila po oras ko diha kay pangitan duha anang gigutom na ko nagluto ko sayon ra gud alugbati tapos duha ka hiwa ra na manok na diha ora akong sudan nya may koy bahaw fights na ako lang nang initon na nako ng bahaw diha god. Magluto na ta. Sige pag-ukay. Pakita pa niya. Alubati lang lagi. Pakita pa niya. Tapos inito na po. Giinit naman. Giinit na ang kanon. Pero gamay ra na. Bahaw man na. Ako rang gisaban gamay para pampainit ba. Smile rice.